Maayong hapon sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan nato sa Iligan City. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga gihatag niya sa matag usa kanato aron atong mapamatian ang iyang pulong, matun-an ang iyang pulong, tungod kay mao lamang kini ang bugtong pamaagi nga mailhan nato ang Ginoo. Ug kung mailhan nato ang Ginoo, masayod kita kung unsaon nato siya pagpangalagad, unsaon nato siya paglipay ug unsaon nato siya pagsimba. Kung wala nato mailhi ang atong Ginoo, ang atong mga gipangbuhat alang kaniya, assuming ra kaayo, murag nangaghap ra ta. Pero kung ang atong pagsimba, pagpangalagad kaniya inubanan sa lamdag sa pulong sa Ginoo, makasigurado gayud kita nga pagadawaton kita niya. Alang sa patukuranan sa atong pagtuon niining taknaa, please turn with me to Psalm chapter 2. Salmo kapitulo 2. Atong basahon ang tibuok chapter, 12 ka bersikulo, mga kaigsuonan. Psalm chapter 2, ang giingon dinhi, "Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran? Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan? Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, 'Putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila.' Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Nag-ingon siya, 'Sasayon ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari.' Nag-ingon ang hari, 'Isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, 'Ikaw ang akong anak, ug karong adlawa imo na akong amahan. Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran ug maimo ang tibuok kalibutan. Buk-on mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmukon sama sa usa ka kolon. Pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbui ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang mosilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan.'" May the Lord bless the proclamation of His word niining taknaa, mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Magampo una kita, atong pangayoon ang grasya sa Ginoo, ang tabang sa Ginoo sa dili pa kita magtuon sa iyang pulong. Let's pray. O among buhi nga Dios, kami nagaduol sa imong presensya niining takna ug nagapasalamat ug nagadayeg kanimo. Salamat sa kusog ug kabaskog sa panglawas ug salamat niini nga kahigayunan nga matun-an ang imong pulong. Among gipangayo nga imong hatagan og kagutom ug kauhaw ang matag usa ka kasing-kasing nga mailhan ikaw, madunggan, masabtan ang imong pulong ug hinaot nga kini musangpot sa kaluwasan sa mga wala pa kaila sa among Ginoong Hesukristo ug paglig-on sa pagtuo sa mga ana-ana sa panon sa among Ginoong Hesukristo. Salamat, O Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, mga kaigsuonan, ang mga katawhan mirebelde na gayod batok sa Dios. Daghan kaayong sugilanon sa Biblia. Sa Book of Genesis pa lang, ang pinakaunang libro sa Biblia, na record na kung giunsa pag-alsa ni Adan ug ni Eva, ang una natong mga ginikanan, batok sa Dios. Ilang giligsan ang autoridad sa atong Ginoo. Gumikan kay gisaaran po sila ni Satanas nga kung ilang supakon ang sugo sa Ginoo, mahimo kuno silang mga Dios sama sa atong Ginoo. Mao kini giingon sa Genesis chapter 3 verse 5. "Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan." So nakita nato, mga kaigsuonan, that was the beginning of man's rebellion against God. Niadtong kapanahunan ni Noe, ang tibuok kalibutan mialsa sa pagrebelde batok sa atong Ginoo ug gisilutan ug gihukman sila sa Ginoo, gumikan kay ang atong Ginoo dili gayod pildido. Niadtong gitukod ang syudad didto sa Babel, ang mga katawhan mirebelde na usab batok sa Dios. Gusto nila nga mahimong independyente gikan sa atong Ginoo. Pero gidugmok sa Ginoo ang ilang pagrebelde ug gitibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Now, perhaps nadunggan ninyo ang sugilanon sa nahitabo didto sa syudad sa Sodoma. Nag-decide sila nga ang ilang kaugalingong standard ang ilang sundon, standard of morality, standard kung unsay dautan og maayo. Gihukman sila sa Ginoo, gipaulanan og asupre, gipaulanan og kalayo, na bungkag ang ilang syudad, mga kaigsuonan. Gumikan kay dili gayod makatugot ang atong buhi nga Dios nga ang mga tawo mo rebelde kaniya, magmalampuson batok kaniya. Now, bisan pa sa kapanahunan sa mga apostoles, pagkahuman nga si Kristo gilansang didto sa cross, unya gilubong, unya nabanhaw ug mibalik ngadto sa langit. Pagkahuman sa pagkayab ni Kristo ngadto sa langit, sa kapanahunan sa apostoles, ang Roman Empire, ang mga emperador, mga kaigsuonan, naglutos batok sa mga Christians. Ilang yung gilisod-lisod, ilang gilutos ang mga Christians. Ang mga hari, mga emperador, mga gobernador, except kay Constantine, kaya manggigamit ang Christianity to advance his political agenda. Pero grabe kaayo ang Roman persecution, ang paglutos sa mga Romano batok sa mga Kristohanon. Pero ang gingharian sa Ginoo dili gayod mabungkag bisan pag nagkasinabot ang gobernador, ang gobyerno sa Roman Empire batok sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Now, sa 30 ka emperador sa Roma, mga gobernador sa mga probinsya ug uban pa nga naglingkod sa taas nga katungdanan nga naglutos batok sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Grabe kayo sa nga tanan. Usa kanila, mga kaigsuonan, giluba, usa kanila gipatay sa iyang kaugalingong anak, usa kanila gihukman sa Ginoo, nahimong buta, ug usa kanila ang iyang mata mikalit lang og lagpot gikan sa iyang ulo. Ang usa kanila nalumos, ang usa kanila gituok, ang usa kanila grabe kaayo ang kamatayon. Glisod kaayo, sakit kaayo nga kamatayon. Ang usa kanila dili gayod maantos ang iyang kamatayon kay giulod ang iyang tibuok lawas, baho kayo sa nga tanan nga bisan pa ang mga doktor, mga kaigsuonan, mga nurse, gipangsilutan kay di sila makaantos sa kabaho sa lawak sa nahimutangan niadto nga emperador. Duha kanila, mga kaigsuonan, gahikog ug ang isa kanila gahikog unta pero wa man magmalampuson, iya na lang gihangyo ang usa sa iyang sulugoon nga tapuson ang iyang kinabuhi. Adunay lima kanila nga gipatay sa iyang kaugalingon nga mga sulugoon, adunay lima nga gipatay pa nga gilisod-lisod kaayo before sa iyang kamatayon, ug adunay grabe kaayo ang iyang sakit. Walo kanila ang namatay sa gubat ug ang uban gipriso, mga kaigsuonan. Nausa ni adto nga mga emperador, ang pangalan si Flavius Claudius Julianus, nga mi lingkod sa iyang trono ni adtong AD 360. Grabe kaayo ang iyang paglutos batok sa mga Christians ug iyang gibugal-bugalan ang atong Ginoong Hesukristo. Iyang gibugal-bugalan ang usa ka Kristohanon nga ang pangalan Agaton. Ug iyang gipangutana, "Kumusta ang panday nga taga Nazareth?" Kay si Jesus, panday man to si Jesus nga taga Nazareth. "Kumusta ang panday nga taga Nazareth? Duna ba siya trabaho karon? Duna ba siya project karon?" Ang gitubag ni Agaton mao kini, "Mahal nga emperador, basin og miundang sa siya og tukod og mansyon alang sa iyang mga katawhan, ug karon basi gatukod siya og lungon og musoleo alang sa imong gingharian." Mga kahigalaan, dili gayod mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios. Now, move forward kita sa modern history. Ang panghitabo sa modern history nagpamatuod nga dili gayod nato pwedeng biay-biayon ang atong Ginoo. In the midst of enlightenment, niadtong ang philosophy nga ang tawag deism. Grabe kayo ang pag-spread. Si Voltaire, kung wa pa mo kadungog si Voltaire, usa kini siya ka philosopher, iyang gideclare nga si Jesus dili tinuod, mugna-mugna lang kuno sa huna-huna sa mga Christians, unya ang gospel, ang Matthew, Mark, Luke and John, gisulat-sulat ra kuno kadto, giimbento ra. Ug niadtong hapit na siyang mamatay, adunay usa ka magwawali nga mihangyo kaniya nga maghinulsol og makig-uli sa atong buhi nga Dios. Nasuko kayo si Voltaire ug iyang giingnan nga, "Karon pa nga hapit na ko mamatay, gusto nimo nga mahimo kong kaaway ikaw?" Si Voltaire namatay niadtong 1778. Ug niadtong 1814, mga kaigsuonan, ang iyang lawas gikawat gikan sa iyang lubnganan ug gilabay didto sa basurahan. Now, 25 years after kuno, matod pa ni Voltaire, ang Bible ma-erase na kuno, mapapas gikan sa kalibutan ug ang Christianity makalimtan na kuno sa mga katawhan. 25 years mao kato iyang prediction. Pero niadtong 1778, mga kaigsuonan, 40 years gikan kaniadto, ang balay mismo ni Voltaire nahimong paimprintahanan og mga Bible ug mga Christian books. Kinsa ang nakalimtan sa mga tawo? Si Jesus ba o si Voltaire? Ang atong Ginoo dili gayod mabugal-bugalan, mga kaigsuonan. Adunay usa ka manunulat nga si Ernest Hemingway nga iya gayong gi-consider ang iyang kaugalingon nga pamatuod kuno nga pwede kuno nga ang usa ka tawo magpakasala nga wala raman kuno'y mahitabo. So kini si Ernest Hemingway nagkinabuhi gayod sa sala, wala man kuno'y consequences. Pero niadtong hapit na siya mamatay, mga kaigsuonan, nahimo siyang palahubog kaayo, nahimo siyang depressed ug iyang gipusil ang iyang kaugalingong ulo. Dili mabugal-bugalan ang atong buhi nga Dios. Ang usa ka German philosopher nga si Friedrich Nietzsche, iyang gideklarar nga ang Christianity kuno relihiyon sa mga huyang ug iya gayong giimbento kining mga pulo nga "God is dead", patay kuno ang Dios. Well, sa katapusang mga bulan sa iyang kinabuhi, nabuang biya pod kadto siya. Nabuang, complete mental breakdown. Ang atong Ginoo dili gayod mabugal-bugalan. Hangtod sa atong kapanahunan karon, ang mga tawo nakigsangka batok sa Dios, mirebilde batok sa Dios, nagdumili batok sa Dios. Mao kini tema sa Salmo kapitulo 2 sa atong teksto, sa atong pagtuon niining takna sa kahaponon. Kini nga salmo, usa kini ka messianic psalm nga nagapunting mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Buot pasabot, nagtagna kini mahitungod sa pag-abot, pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Wala lang kini naghisgot mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, makita usab nato nga ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, nakig-istorya usab niini nga salmo. Ug ang Psalm chapter 2, daghan kayo kini og parallelism og synonymous lines. Dunay upat ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Unang bahin, gipakita sa bersikulo 1 hangtod sa 3 ang pagrebelde sa tawo batok sa Dios. Ikaduhang bahin, mga kaigsuonan, gipakita sa bersikulo 4 hangtod sa 6 ang reaksyon sa Ginoo sa pagrebelde sa tawo. Gikataw-an lang kuno sila sa Ginoo. Ikatalong bahin, madungog nato ang tingog sa anak sa Dios, bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 9. Ug ikaupat nga bahin, makita nato ang pasidaan sa atong Ginoo, bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 12. And may the Holy Spirit help us in our meditation this afternoon. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagrebelde sa tawo. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Ang giingon dinhi, "Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran? Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan? Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, 'Putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila.'" So nakita nato ang pagrebelde sa tawo batok sa Dios. Gasugod kini nga salmo pinaagi sa usa ka pangutana, murag dili katuo ang salmista. "Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran?" Ha? Ang kanasuran, gahuna-huna gyud sila nga mapildi nila ang Ginoo. "Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan?" So gatuo gyud sila nga mapildi nila ang atong gamhanan nga Dios. Kinsa man ang tawo sa iyang insakto nga pangisip nga maghuna-huna nga iyang Pakigbatukan ang Dios nga siya makadaog. Kinsa man ang tawo nga naa sa iyang maayong pangisip nga makigsangka sa Ginoo ug ang tsansa nga makadaog siya batok sa Dios, zero, mga kaigsunan, zero. Unya, verse 2, gi-describe dinhi nga ang mga political kuno ug mga national leaders, mga hari, mga presidente, mga opisyal sa gobyerno nagkasinabot kuno batok sa Dios. Nahitabo bini sa atong kapanahunan karon. Daghan na biya kayong mga balaod nga gipanday karon nga anti-Christian. Kini lang ganing same-sex marriage, kini lang ganing LGBTQ nga gipaboran sa gobyerno nga dulumtanan kaayo batok sa Ginoo, ug ang mga Christian nga mo wali batok sa same-sex marriage, silutan sa Amerika, kasuhan. So kini nahitabo na kini sa atong kapanahunan karon, mga kaigsuonan. Duna gayoy universal movement nga pakigsangkaan ang atong buhi nga Dios. Pero klaro kaayo nga dili gayud sila makadaog batok sa atong Ginoo. Verse 3, ang mga tawo naningkamot gayud nga mahimong gawas nun gikan sa pagmando ug pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Now, kung atong tanawon ang atong kalibutan karon, gikan sa politics ngadto sa mga business, bisan pa sa mga entertainment, kalingawan, mga unudnon nga mga kalaway ang makita nato sa TV, they want absolute freedom from God's control. Gusto gyud sila nga mahimong gawas nun gikan sa pagmando sa atong buhi nga Dios. But the Bible tells us nga kana nga pagrebelde batok sa Dios, kabuang kana. Walay pulos, walay hinungdan. Nagtuo ang mga tao nga sila manggialamon, bright sila, pero kabuang diay ang ilang gihimo. Busa higala, kung wala kitay panahon sa Ginoo, kung atong gibalibaran ang Ginoo, gibalibaran nato ang mahigugmaong Dios. Gibalibara nato ang kalipay, gibalibara nato ang kaluwasan, gibalibara nato ang grasya. Busa magmanggialamon kita, ang giingon sa Romans chapter 1 verse 22, matod nila maalam sila, apan mga buang-buang dihay. So, ang Biblia na mismo ang gabansag sa mga tawo nga walay panahon alang sa Dios, nga mibalibad sa Dios, ingon nga mga buang-buang. Ang mga tawo nga misupak sa kabubuton sa Ginoo, mirebelde sa Ginoo, gi-describe sa iyang pulong ingon nga buang-buang, kay wa man gyud kitay dag-anan, mga kaigsuonan, kung makigsangka kita batok sa Dios. Now, ang mga tawo, gusto sila nga mahimong gawas nun gikan sa pagbulutan sa Ginoo, kay gusto lagi sila nga ang ilang sala nga ilang gustong buhaton mao ang matuman. Gatuo sila nga ang atong Ginoo abusado. Dili abusado ang atong Ginoo. Puno siya sa gugma, puno siya sa panalangin, puno siya sa grasya, puno siya sa kadagaya. Baliktad niini, kung wala kita sa Ginoo, grabe kaayo kagubot ang atong kinabuhi. Grabe kaayo ka miserable, mga kaigsunan. Pero wa gyud ni makita sa mga tawo, kay nganuman gihiluan ang ilang hunahuna ni Satanas sama sa iyang paghilo sa hunahuna ug kasing-kasing ni Adan ug ni Eva. Ang atong buhi nga Dios puno gayud kaayo sa kaluoy. Matthew chapter 11 verse 29 to 30, ang giingon dinhi, "Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Now, ang mga nakaila sa Ginoo, nasayod gayod sila kung unsa ang kaayo sa Ginoo, kung unsa ang gugma ug kadagaya sa Dios. Mao kadto ang unang punto, ang pagrebelde sa tawo batok sa Dios. Ikaduhang punto, unsay reaksyon sa Ginoo? Unsay reaksyon sa Ginoo? Ang reaksyon sa Ginoo sa pagrebelde sa tawo aniya dinhi sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 6. Ang giingon dinhi, "Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila, ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Nag-ingon siya, 'Sasayon ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari.'" So unsa ang reaksyon sa Ginoo sa tanang pagrebelde sa tawo batok kaniya? Gikataw-an lang sila sa Dios. Dili ingog katawa nga nalingaw ang Ginoo, kundili katawa nga adunay pagtamay ug pagbiay-biay ug katawa nga adunay kapungot. Mura ba og silingan nimo nga isog kaayo? Unya sulod sa dugayng panahon. Nagpasidaan nga buhian niya ang iyang upat ka iro kay kanunay kang labay sa iyang tugkaran. Ya di niya gusto nga mulabay ka sa iyang tugkaran. So masuko gud siya kanunay. Iya kang hadlukon nga buhian ang iyang dagko nga mga iro. And one day iya gyung gibuhian ang iyang dagko nga mga iro. Grabe kaayong paghut. Suko kayo. Midagan padulong kanimo. So nagandam na ka nga mapaakan na jud ka sa iro. So nahadlok ka. And then you realize nga ang mga iro diay niya walay ngipon. Walay ngipon. So unsa may imong reaksyon? Mukatawa ka. Mo ni imong gipaninganti nako, mo ni imong gihadlok sa akoa, walay ngipon ang imong mga iro. Now, during the days of Noah, ang tibuok kalibutan mirebilde gayud batok sa Dios. Ma-imagine nimo nga niadtong gatukod si Noah sa arka, ga panday sa arka. Ma-imagine nimo nga mga tao ilang gikataw-an gyud si Noah. But at God's appointed time, gituman sa Ginoo ang iyang hulga nga hukman niya ang kalibutan ug gihukman na gyud niya ang kalibutan. So ang ilang pagkatawa kang Noah, ang ilang pagbugal-bugal, ang natilawan nila ang kasuko sa Ginoo. So ang Ginoo mukatawa lang, pero ang katawa sa Ginoo duna gayoy kapungot kay ang Ginoo muhukom, mga kaigsuonan. Busa ang hangyo nato sa matag usa, dili nato kaminusan ang Ginoo. Dili nato kaminusan ang pulong sa Ginoo. Dili nato balibaran ang pulong sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maghuhukom. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 31, makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Now daghan na kayong mga tawo nga wala motuo ani. Ang pagtan-aw nila sa Ginoo gamay kaayo, ilang gikaminusan ang Dios. Unya ang sala mura og basta-basta, gamay ra kayong butang atubangan nila ang sala. Pero ang katuyuan sa Ginoo, ang pagbulutan sa Ginoo dili gayod mausab bisan pag ang tibuok kalibutan mo rebelde batok kaniya. Verse 6, Psalm chapter 2 verse 6, ang giingon dinhi, nag-ingon siya, "Sa Zion ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari." So buot pasabot, dili gayod magmadaugon ang mga katawhan batok sa Dios. Gipahimutang sa Ginoo ang iyang anak, ang bugtong hari, ang Ginoong Hesukristo. Unya, wa pa gani makaanhi si Jesus diri sa kalibutan niadtong gisulat kini nga salmo, pero past tense ang pagkasulat, finished act. Buot pasabot, sigurado gayod nga mahitabo kini. Ug nahitabo gayod. Mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Gipakita ni Kristo ang gugma sa Dios, ang katarong sa Dios, ang hustisya sa Dios. Gisakripisyo niya ang iyang kinabuhi didto sa krus sa Kalbaryo, namatay, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw ug mikayab og balik sa langit, ug siya nagpasidaan nga mobalik siya aron sa paghukom. Nahitabo ang gi-pronounce sa Ginoo nga muanhi si Kristo, nahitabo gayod. Mahitabo usab ang pagbalik sa Ginoo alang sa katapusang paghukom. Busa higala, ang konklusyon niini dapat samtang buhi ka pa, samtang aduna ka pay gininhawa, samtang aduna ka pay tsansa, balik sa Ginoo, pakig-uli sa Ginoo, paghinulsol sa imong sala ug saligi ang dugo ni Kristo alang sa imong kapasayloanan, alang sa imong kaluwasan. Now, mukato ang ikaduhang punto. Ikatulo nga punto, makita nato ang tingog sa anak sa Dios nga nakig-istorya niini nga passage. Verse 7 hangtod sa verse 9. Nag-ingon ang hari, "Isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo." Si Kristo kini nakigistorya. Miingon siya kanako, "Ikaw akong anak, ug karong adlawa imo na akong amahan. Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Buk-on mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmukon sama sa usa ka kolon." So ang Dios Amahan ug ang Dios Anak nagistoryahanay niining verse 7 hangtod sa verse 9. Madunggan nato ang tingog sa anak sa Dios, ni Hesukristo niini nga mga bersikulo. Gi-pronounce sa atong Ginoong Hesukristo ang eternal nga pagtakda sa Dios. Gituboy sa Amahan ang iyang anak ingon nga hari. Ang walay katapusang katuyuan sa Ginoo nga luwason ang mga mirebilde nga mga makasasala ug sagupon sila ingon nga iyang mga anak, mahitabo gayon. Ug nahitabo gayon. Si Kristo gikoronahan ingon nga Dios sa mga Dios ug hari sa tanang mga hari. "This is my beloved Son." Ug nagsaad ang Amahan sa iyang anak. Nga hatagan siya og mga katawhan tibuok kalibutan kuno. Mugani nga bisan pa dinhi sa Iligan, aduna gihapoy mga katawhan ang Ginoo. Hinaot nga kamong naga-join karon sa Bible study, mahimo gayod nga tinuod nga mga katawhan sa Dios. Ang atong Ginoong Hesukristo lamang ang nagpanag-iya sa tanang mga butang, siya ang nagmando sa tanang mga butang, siya ang nagdumala sa tanang mga butang. Bisan pa ang mga kanasuran nga mirebilde batok kaniya, ang Ginoong Hesukristo mao ang hari ibabaw kanila, mga kaigsuonan. Mao nga kabuang gayod kung magrebelde kita batok sa Dios. Unya, ang paghari sa atong Ginoong Hesukristo, aduna kunoy bunal nga puthaw sa iyang mga kamot. Ang giingon dinhi sa verse 9 oh, "Buk-on mo sila sa bunal nga puthaw ug dugmukon sama sa usa ka kolon." This is a figurative language. Gumikan kay ang mga hari sa una, dunay tungkod. Ug ang tungkod sa hari sa una, naga-describe kini sa ilaang kadato ba or sa ilang gahom. So kung bulawan ang sungkod sa hari sa una nga iyang dadon, buot pasabot dato gayud kaayo kadto nga hari. Now si Kristo adunay sungkod nga puthaw, buot pasabot muhukom gayud siya, musilot gayud siya, mubunal gayud siya. Revelations chapter 19 verse 15, tagna kini sa paghukom sa umaabot nga adlaw. Ang giingon dinhi, "Migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamiton niya pagbuntog sa kanasuran. Maghari siya kanila sa paaging mahigpit gayod ug pug-on niya ang ubas diha sa pug-anan sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan." Now, dili nato kaminusan kini nga pulong, mga kaigsuonan, kay mahitabo ug mahitabo gayod kini. Mao gani nga kining Bible study nga atong ginahimo, tsansa kini sa Ginoo nga gihatag kanato nga ato siyang mailhan. Siguro higala pila na kahigayon nga galikay-likay ka sa Ginoo. Karon na ang panahon nga maminaw kita sa Ginoo, musanong kita sa iyang tawag ug mudangop kita kaniya ug ato siyang saligan ingon nga atong Dios ug manluluwas. Ang mga mibalibad sa Ginoo, buk-on kuno niya sama sa magkukulon nga iyang gibuak ang kulon. Hadlok kaayo sa nga tanan, mga kaigsuonan. But again, aduna pay tsansa. Grasya sa Ginoo nga ang pulong niya nakaabot dinhi sa Barangay Santiago. Ikaupat ug katapusang punto, ang warning sa Ginoo, ang pasidaan sa Ginoo sumala sa na-record sa bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 12. Ang giingon dinhi, "Pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbui ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan." So makita nato ang pasidaan sa Ginoo, ang warning. Ang mga makasasala gipasidan-an gayod nga musurrender sa atong buhi nga Dios. Dunay invitation ang Ginoo alang sa matag usa kanato. Niining kinabuhia, gihatagan gyud kita sa Ginoo og tsansa ug kahigayunan nga maghinulsol ug makig-uli kaniya. Mao ganing giingon niini nga bersikulo, "Be wise." Pagmanggialamon kuno, gumikan kay ang pagrebelde batok sa Dios, sumala sa giingon na kanina, kabuang, kabuang gayod. Be wise. Buang-buang ang tao nga wala muila sa atong buhi nga Dios. Psalm chapter 14 verse 1. Salmo kapitulo 14 bersikulo 1. Ang giingon dinhi, "Ang mga buang-buang muingon sa ilang kaugalingon, 'Walay Dios.' Dautan silang tanan ug ngilad ang binuhatan, wala gayoy nagbuhat og maayo." Now, ang Ginoo minaog dinhi sa kalibutan aron muimbitar sa mga makasasala nga susama kanato nga makig-uli kaniya. Grasya gayud kini, mga kaigsuonan. Pwede ra baya unta nga gipasagdahan na lang kita sa Ginoo ug iyang gisilutan kita diretso? Pero ang Ginoo, gumikan kay puno siya sa grasya ug pagtuo ug kadagaya, mianhi siya sa kalibutan aron iyang ipaabot kanato ang iyang imbitasyon nga makig-uli kaniya. Matud pa sa Isayas kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 19, ang giingon dinhi, "Nag-ingon ang Ginoo, 'Ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa pa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Karon, kun andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta, apan kun musukol kamo ug dili mag Mupatuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini." So you see, pagkatamis gayud kaayo sa saad sa atong buhi nga Dios. Paminawon nato ang iyang pasidaan, higala ug igsuon. Paminawon nato ang iyang pahimangno. Atong undangon na ang atong pagrebelde batok kaniya karon dayon. Ang Ginoo naghatag kanato og tataw nga mga lakang ngadto sa paghinulsol. Ang giingon dinhi, "Serve the Lord with fear." Alagari siya nga adunay kahadlok. Kinahanglan nga mukanaog kita sa trono sa atong kasing-kasing ug ang atong Ginoong Hesukristo mao ang palingkuro niini. Niadtong 1950s, ang mga kwarta sa Amerika dunay gibutang nga "In God We Trust." Gumikan kay nagtuo sila nga ang nasod sa Amerika ilalom sa pagbulutan sa Ginoo, pero karon dautan na kaayo kana nga nasod ug daghan ng mga Amerikano nga wala na gyud motuo ni anang "In God We Trust." Ang giingon sa bersikulo 12, "Kiss the Son," hagki ang anak. Ang buot pasabot sa halok, simbaha siya, adore Him, embrace Him in total allegiance. Gumikan kay ang halok, ekspresyon kana sa gugma. Awit sa mga Awit, Kapitulo 1, bersikulo 2, ang giingon dinhi, "Itugot nga hagkan ako niya sa mga halok sa iyang baba, kay ang imong gugma mas tamis pa kaysa bino." Ang gugma sa Ginoo dili gayod masukod. Ug sa bersikulo 12, giusab na pod ang warning. Ang giingon dinhi, "Kay ang kasuko niya dali rang musilaob, bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan." So, kung atong balibaran ang atong buhi nga Dios, hunahunaon nato, higala, nga dali rang musilaob ang iyang kasuko. Ayaw kaminusi ang Dios. Gumikan kay muhukom gayud siya. Pero aduna usay saad ang Ginoo nga bulahan kuno ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. So the moment nga ang kaaway sa Ginoo makig-uli kaniya diha sa paghinulsol ug pagtuo kaniya, ang Dios andam nga mudawat kanila ug andam nga musapupo kanila. Bisan pa kanimo, higala, ikaw nga basin sa sulod nga katuigan, sulod sa daghang katuigan gadumili ka sa Ginoo, pero kung karon ikaw mo sangpit sa atong buhi nga Dios, maghinulsol, makig-uli kaniya, iya ikaw dawaton. Pero kung magpabilin ang mga kanasuran sa pagrebelde sa Ginoo, ang mga nasod gamay ra kay na, abog ra na tubangan sa Ginoo. Isaiah chapter 40 verse 15, ang giingon dinhi, "Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba ug sama man lang sa abog diha sa usa ka timbangan, ug ang mga kapupud-an sama lamang sa abog kagaan." Now, kinahanglang paminawo nato kini nga warning. Kinahanglan nga atong gakson ang atong Ginoong Hesukristo uban ang pagpaubos. Talikdan nato ang sala ug mudangop kita sa atong Ginoong Hesukristo. Grabe kayo ang saad sa Ginoo. Psalm chapter 33 verse 12. Nindot kayo ang giingon dinhi. "Bulahan ang usa ka nasod nga ang Ginoo mao ang Dios ug ang mga katawhan nga iyang gipili aron mahimo niyang katawhan." So, ang giingon sa Psalm chapter 1 verse 1, "Bulahan ang tawo nga wala naglakaw sumala sa tambag sa dautan." Kining pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang pinakauna gayong buhaton sa magwawali, mga kaigsuonan, mao nga ipaila gayod ang Ginoo sa tanang mga katawhan. Mao kini akong gibuhat kaninyo ning takna sa kahaponon. Gipaila-ila nako ang Ginoo kaninyo kung kinsa gayod siya aron ang mga katawhan mahigmata, aron ilang ibutang, ilabay, ibalibag ang ilang mga hinagiban, mga armas sa pagrebelde ug sila modangop sa Ginoo diha sa pagpaubos. And we declare to you the blessings of God. How wonderful it is to know Christ, to embrace Him and to love Him. Busa ang pangutana karon, imo na bang isurrender ang imong kinabuhi kang Kristo? Andam ba ikaw nga mukanaog gikan sa trono sa imong kasing-kasing, undangon ang imong pagrebelde sa Dios ug si Kristo mao'y imong ilhon nga Dios ug Hari? Nakita mo ba ang iyang himaya, ang iyang kaaniyag, mga kaigsuonan? Imo na bang gihatag kaniya ang imong loyalty, ang imong gugma, ang imong allegiance? Dili pa ulahi ang tanan. Dili pa gyud ulahi ang tanan. Karon kung mo desider ikaw nga muhinulsol sa imong sala ug mutuog, musalig. Kang Hesukristo ingon nga imong Dios ug Manluluwas, andam siya sa pagdawat kanimo, dili kaniya balibaran. Andam siya sa pagpapas sa imong sala, iya kanang tabunan sa hamili nga dugo ni Hesukristo ug pagaisipon ikaw nga matarong atubangan niya. Duna ikay kinabuhing walay katapusan. Busa hinaot nga imo kining buhaton karon higala samtang dili pa ulahi ang tanan, kay basin og ugma wala nay tsansa. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini ug among gipangayo ang paglihok sa Balaang Espiritu nga dili gayod nila kalimtan kini nga mensahe ug dili kini mailog sa yawa, O Dios. Hinaot nga ilang pangitaon ang imong dagway pinaagi sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pag-join sa pagtuon sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.